Sa lalawigan sa Bohol, niluso og resolusyon ang tulo ka mga Farmers Irrigators Association sa Bohol nga nagawhang sa lokal nga kagamhanan sa Bohol nga padayunon ang pagpahigayon og cloud seeding operations aron makapananom na ang mga mag-uuma. Ang report ni Mark Rigi Abelia. Sa giduso nilang resolusyon, gipasabot sa tulo ka Irrigators Association sa Bohol nga kuwang ra kaayo ang uwan og dili paigo nga nagpatubig sa irrigation dam sa Bohol sama sa Elias Small Reservoir Irrigation Project sa lungsod sa Ubay. Ilang gihulagway nga ubos kaayo sa normal level ang gidaghanon sa tubig sa Capayas Dam sa uban bisan kung gauan na. Susamang kasinatian usab sa Malinaw Dam sa lungsod sa Pilar nga mauntay nagunang tig-supply og tubig sa mga lungsod sa Pilar, Alicia, Ubay, San Miguel ug Daguhoy ug usab sa Bayungan Dam sa lungsod sa San Miguel. Uga gihapon ng halos tanang luna nga gitikad sa mga mag-uuma. Ang cloud seeding is dili siya kanang direct nga mo tubag atong nahitabo nga damage sa El Nino na human naman to siya. Ang ulan sa cloud seeding dili na makapabuhi sa namatay nga mga tanom tungod sa El Nino. Ang atong giapas karon is ato ang matambalan ang yuta nga uga nga mapadali siya nga matubigan para mapadali ang next cropping season para dili siya maabdan sa bagyo. Katapusang napahigayon ng cloud seeding sa Bohol ni atong Lunes lang Hulyo 1. Ubus gihapon sa state of calamity ang lalawigan human mo kantidad sa 459 million pesos ang kadaot nga nahatag sa kapin 533.5 ka hektarya nga lungna o pangisdaan sa 42 ka mga lungsod nga nakaapektar sa 22,526 ka mga mag-uuma. We are proactively action here, proactive atong action. Wala ta naghulat nga mag-reactive ta. So cloud seeding is not a reactive solution. That is why dili siya emergency solution or kanang direct solution sa El Nino. One of the strategies lang siya ang cloud seeding. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.